Ikaw, inguli pa ka na eh, hubog pa kay ka. Wa pa dyan kay hatak-hatak og kwarta, daka pa kay mga utang. Ba? Ikaw ba? Ayaw ko kataw-katawahi ha? Wa dyan kay pulos ba? Shot, pre! Pre, naglagot ko dito sa balay. Pre, kasi papa, ba sige yaw. Lagot ko. Pre, okay ra na pre, importante malingaw ta diri. Shot ta ba? Kanang problema, pre. Iinom ra na. Tama gyud, pre. Ang problema, pre, inom ra. Shot! Shot! Gago! Kaproblema ng kinabuhian eh. Napay anak na to, kapalahubog kaayo. Daghan kay tag utang. Pa, ano si kuya? Doon na pod. Naghubog-hubog na pod. Kuyog siyang barkada. Wala yun nilain mahatag si kuya ba? Puro ra problema. Akong uya, pre. Si Hanabi. Okay kay to. Dako kay glubot. Buds kay to, pre, tanabi? Matching yung mga to. Mura man kay si Franco. Dili si Franco yung kalok-alike, pre. Mura siya si Hillcourt. Pre, nakainaway po ng murang naog si Balmon. Tawa ba ka, pre? Mura ba kay si Hilda? Nagkatawa po ng murag si Dora. Kuha ni klaro istorya, pre. Padong ka po ni Stay. Maipay magshata, pre. Shot! Pre, hubog na si Balmon. Oh shit, not good. Eh, bante-bante na, pre. Basig mula skill na. Oy! Kabalo ba mga gahi? Kayo ko? Ay! Alangan, nakatang belt ba ni mong naong? Huli na ta, pre. Sakit naman kayo mga istorya. Pre! Ulat, pre! Ulat, pre. Dito to. Balay ta, pre. Uban ta. Gani pa. Hala pa, ni uli na si kuya. Oh shit, not good. Ay pa! Niuli na ko! Lisod pod! Ngayong naman jud ka! Unya, tarong na imong gibuhat nimo kasi ka hubog-hubog! Pre, pila-ila, mas mga airpot ba? Akong papa, pre. Mo na'y pinagagahi sa tuang lugar dire. Basig, nakatang belt po na, pre. Hoy! Ayaw ko kapila-pila ng inyong hinubog ha? Ikaw! Inguli pa ka na eh, hubog pa kay ka! Wa pa dyan kay hatak-hatak og kwarta, daka pa kay mga utang! Pre! Basig magkagubot pa mo ba? Mupase na may ha? Oh, lakaw na mo ka, kay basin. Malaskilan pa mo rong papa. Sige, sige, sige. Ba! Ikaw ba? Ayaw ko kataw-katawahi ha? Wa dyan kay pulos ba? Oh, pap, pap, pap. Ah, ikaw ba? Pagsulti og na kay kwarta. Sulod gani og na kay kwarta. Sultihi ko kay dali ba kay na istoryahon na to nang samtang taon bataan ni. Pao ba ka pinangga ta ka? Tungod kay pinangga, tiga pa. Imo ni. Aw kana. Okay ra kay na dong. Katoy mga barkada okay kay to. Ani basta ini kulit nimo na kay tunlo sa ka okay kay na. Pipinti ha. Unya pa. Mula gyapon ko pa. Sige sige anak. Wala problema basta ini uli nimo. Tagay ko kwarta. Dugangan dito kong kwarta. Oh shit, not good. Dugangan akong kwarta. Lah. Wala pa akong kwarta diri.